Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Posomos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. May paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sutanan karon nga buntaga mga kaigsunan. Tibuok kalibutan nagbangutan karon sa kamatayon ni Pope Francis sa edad niya 88 anyos. Straight to the point. Matod sa Vatican, stroke o irreversible heart failure. Mo'y gikamatya ni Pope Francis base sa iyang death certificate. Straight to the point. Kay ubay may gala nagbangutan ang 1 bilyon kapin ka mga Katoliko sa tibuok kalibutan, og ang katawhan sa tibuok kalibutan may gala bisan dili Katoliko, gumikan sa mga contributions ni Pope Francis mahigala sa kalinaw o ubang mga issues nga ni apil ang Santo Papa nga nahatagan o kasulbaran mga suking tigpaminaw. Straight to the so point. Ang mga Katoliko o ang katawhan sa tibuok kalibutan ni simpatiya nining kamatayon ni Pope Francis o gani wa na to damha. Ako mismo mga higala medyo na siya ko gamay pagkahibaw na ko kagahapon nga nitaliwa na sa laing kalibutan si Pope Francis, kay nabati na to sa balita mahigala sa atong DYHP unang radyo unang balita. Ibalita pa kaning Inday Marisa Abadjes kagahapon nga si Pope Francis ni sakay pa sa mobile Pope, unya ni adto pas katawhan og hatag mahigala sa iyang pakighimamat sa mga tao og nihatag sa iyang last na daito nga mensahe mga higala. Ang Urbi et Urbi, meaning to the city of Rome and to the world. Ang iyang mensahe sa Easter Sunday mga kahigalaan. Kaya kanto mong panahon mga higala, imagine ka 38 days ang Santo Papa sa hospital. Ngadto panahon na nagtuo ko nga ngadto sa mabugto mga sukid tigpaminaw. Apa nakaingon ta bida no? Pagkabati nako sa balita kagahapon ni Inday Marisa Abadjes, sa ato mga higalang unang radyo unang balita kaingon kog survive gud si Pope. Doon na pa'y dugang mga katuigan nga ihatag niya. Imagine ka, ni adto na ko siya, ipakita na sa St. Peter's Square. Unya, ni sakay na sa mobile Pope mga higala nga sakyanan, no? Kinini ang ni round mahigala sa St. Peter's Square. Nakanha mo ko ng St. Peter's Square mahigala, pati daku am ganang lugara, ni sulisuroy anak mahigala, dagandagan anang mobile nga masakyan sa Pope. Layo kay na og kuanan. Nya mga tao mahigala mo himamat niya, no? Si Pope Francis usa man is mga Santo Papa nga mo himamat gud sa mga tao. Bisan pa man katutuang nitagam na ang mga gwardiya diha mahigala sa Vatican, kay do na may Santo Papa kaniadto si Pope John Paul II. Agi pusil to mga sukid tigpaminaw. Mo na nga kinini ang mga gwardiya grabe gud kaayo mo bantay. Pero kinis Pope Francis usa po ni nga mo suot gyud sa mga tao. Mo na nga nightmares iya mga gwardiya. Ang iya mga higalang kinaiyasad sa pakighimamat sa mga ordinaryong katawhan. Straight to the point. Ni ana mahigalang 38 days nga pagka-hospital. Imagine ka ingon nga ang Santo Papa naglisod na ginhawa. Kay kini si Pope Francis manggod mga kaigalan usan lay baga ini. Kani adto pagikuhaan ni usa ka baga, gumikan mahigalas problema gyapon ang pneumonia.
Og unya pagka-hospital niya nagtuot ta kuyaw na ning Santo Papa kay ingon man day nga gi-oxygen na. Unya pag humag-oxygen mga kagalaan, ang sunod nga balita gi kuana kay double pneumonia man, ha? Kini ni ang nag-double pneumonia man. Unya pagkahuman mga higala, kini ni ang giingon nga high flow ang iyang oxygen. So kung high flow ang iyang oxygen, medyo lisod-lisod na ginhawa. Ang sunod na ng high flow oxygen, kundi pagkimada, intubated na ang Santo Papa, intubate siya. Oy, sunod, muna nga murag kuyaw-kuyaw to yung pag-hospital sa 38 days nga pag-hospital. Pero sa sunod nga mga balita, nakagawas ang Santo Papa, unya, nalipay ta nga, misakay sa Pope Mobile in Daken, misakay sa Pope Mobile, og ni great na sa mga tao, dito mahigala sa Vatican City. Straight to the point. Doon na sa mensahe, orbi it orbi ngadto sa katawhan. To the Rome and to the world. Mga sukit di paminaw. Kay kinigong Santo Papa mo ay leader sa Universal Church, sa Roman Catholic Church sa tibuok kalibutan. Siya mo ay leader. Pero siya po mo ay Bishop of Rome. Concurrently, siya mo ay Bishop of Rome. Muna mga higala nga kung maghisgot ta og infallibility of the Pope under doctrine sa simbahan Katoliko, depende niya pagkasulti. Kung misulti siya as Bishop of Rome, dili mahigala ma-apply ang infallibility of the Pope on matters of faith and morals. But muslingkod siya ex-cathedra, sa lingkuranan ni St. Peter as leader of the Universal Church, diha na mga higala ma-apply ang infallibility of the Pope under mahigala sa doctrine sa Roman Catholic Church. Straight to the point. Kaya kini pong Pope mga kagalaan, kuan sad ni kini ni ang katauhan sa tibuok kalibutan, ang mga leaders sa tibuok kalibutan mo respetar sad niya kay makatoliko ka man o dili, makarespetar ka Santo Papa kay siya man mo head of state, di man ni religion lang ning iya indekin. Siya may leader sa Universal Church, sa Roman Catholic Church sa tibuok kalibutan, but head of state siya kay ang Vatican City state man siya, mga sukid tig paminaw. Muna equivalent sa mga presidente sa lain-laing kanasuran. Muna pag-anhi, imagine pag-anhi ni Pope John Paul II, kinamdo mo World Youth Day, pag-anhi ni Pope John Paul II, bisan pa man si kanhi Presidente Fidel Ramos nga usa siya ka Protestant, dili siya Katoliko, but iya may galang gi-welcome si Pope. Gawas number 1, bisita nimo na. Number 2, head of state na, equivalent mo. Pareha mo standing ni Pope John Paul II pag-ari mahigala. Una ang Pope inigadto sa lain-laing mga lugar, bisa pag mungadto sa mga Muslim countries, i-welcome siya mga higala. Inana ang recognition o ang power mahigala sa Santo Papa. Straight to the point. Atong hatagag dugang diskusyon karon taon sa pikas bahin, posibleng ibalhin sa sayo sa Miyerkules ang iyang haya sa St. Peter's Basilica alang sa katapusang pagsudong sa mga magtutuo sa Santo Papa. Straight to the point. Wala lang kog na kuan kaghapon pagbalita kay ang Pope Mobile and Daken, nakita na to sulusuroy pa man gyud, no? Sakay si Pope Francis sa Pope Mobile, nagatuyok-tuyok pa man dito, tuog gyud ta manghigalag, okay na. Naunsa bang hitabo nga kalit man lang, no? Hinuon ang iyang pangidaro na naman siya anang idara, but wa ako magtuo ba nga abi na kog parihan ni Pope John Paul II in Daken, nya diha na gyud naglubog na gyud Pope John Paul hangtod nabugtuan siya ang ginhawa. But kani wa man ni maglubog, no? Dito sa hospital 38 days pagkahuman nibalik na sa iyang trabaho, gihuman na gyud ang Holy Week. O gihuman na gyud niya mga higala ang Easter Sunday, mihatag pa siya mga kaigalaan sa iyang last message, no? Sa Easter Sunday na magpak mga tao dito pag ingon niya Buna Pasqua. Happy Easter, sa atong mga kaigsunan, no? Dear brothers and sisters, mato pa niya Happy Easter na makpak mga tao, mga sukit tig paminaw. Mo na dito katapusan niya mga kaigalaan, no? Ato ni tagag pagtagan rumutaga. Sa pikas bahin naluya naman hinuon to si Santo Papa Daan. Ang iya mga mata medyo naluya naman dahil, pero kana kung di ka imagine ba kay kana kung mag-observe ka og kana na ang ma-hospital gawas og na ICU na or katong iya laging pagkakuan nga oxygen na siya, unya naglisod siya ginhawa, human gi high flow oxygen siya, kadtong murag kuyaw-kuyaw to mabugto, no? Unya ang sunod ang high flow oxygen di na gani mada, intubated na dayon. Intubate na, tubuhan ang Santo Papa. Matwa sa mabot sa punto nga gitubuhan siya. Anto nagkagawas gyud, ha? Una kasakay sa Pope Mobile og nakasuroy-suroy, nagtuota nga okay na. Doon na pa'y dugang katuigan nga ihatag niya, pero nabugto mga sukit tig paminaw kagahapon. Si Pope Francis, usa siya ka Santo Papa nga dili malimtan, kay usa siya mga higala sa mga dunay dakong contribution o usa sa mga mapaubsanon nga Santo Papa. In fact, ang iyang ngalan nga Francis gikuha na ni Saint Francis of Assisi, mga kahigala. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang Vatican ni pagawas usab og last wishes ni Pope Francis nga iyang gihimo
niadto pang tuig 2022. Nanugon kini og simpleng lubnganan nga way adorno o ang ibutang lang nga marka mao ang ngan nga Franciscos. Straight to the point. Kini si Pope Francis nakarinis Pilipinas atol sa kininiang human sa Yolanda. In fact, kami sa Inday Ken Galinia may nag-cover ni dito mahigalas Tacloban City. Kauban na to Inday Ken si kasamang Inday Aida Tampos ug si kasamang AstraZeneca Lugarta, no? Dito sa Tacloban City pag-ari mahigalang Pope Francis sa Tacloban mga sukid dig paminaw. Ang sugbo, pinaagi ni Archbishop Jose Palma nagpasalamat sa pagpaambit usab sa kinabuhi o serbisyo ni Pope Francis o nag-awhag sa mga subuanon nga mulitok o mga pagampo alang sa Santo Papa. Straight to the point. O superstar Nora Honor ihatod na sa katapusang kapahulayan karong adlaw sa libingan ng mga bayani. Straight to the point. Samtang sa natad sa politika atong isgutan sa mga kaigalaan kay si Vice President Sara Duterte ni endosar na formal na may galang mihatag sa endorsement sa Duterte. Katotoang mga napo ka mga kandidato nga endorse sa iyang amahan, Presidente Rodrigo Duterte plus to, si Camille Villar o si Amy Marcos. Straight to the point. Ang uban nga mga DDS, niingon sila nga napo lay amo, di lang mo apil ni Amy, o ni Camille. Straight to the Ang point. uban sa mingon, mo apil mi ni Camille, di lang mo apil ni Kibuloy. Ang uban sad may galang ingon straight lang kita PDP laban, ang uban sad ingon straight lang kita alyansa, ang uban ni ingon nga isagol-sagol na nato kinsay angayan nga ibutang sa Senado. Straight to the point. Kiniguban pang may isgutan ng mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the point. Now atong balikan mahigala ang pagtaliwan ni Pope Francis kay kini mga kaigsuonan usa ka makahatag og kasubo no sa tibok kalibutan og kakurat sa tibok kalibutan kaysa ako nang ingon sagad sa mga tao manggod mahigalag mamatay medyo kanabang nana sa hospital bed inana ba unique kay ning iya tinuray lang dekin unique kay ning iya day pero di ka kabantay ba nga mao na ditoy last lahi manggod ana mahigala kanang na sa hospital bed unya na adha mahigala gida sa ICU inana kanang na sa ICU na ako na nang gidiscuss mahigala atong Bernie Santo. Kanang naa ka sa ICU mahigala medyo ang tao anak murag naakas tunga-tunga mga kahigalaan sa mobalik ka sa imong regular room, mobalik ka sa imong ward or moditso ka sa morgue. Straight to the point. Mao na dihan napita mga higala. But si Pope Francis nakagawas naman gyud. Dili gyud ko nakagawas sa ospital. So man nga unique ning iya. Kato si Pope John Paul mga higala naglubog naman gito. No? Hantod niya nabugto gyud. Si Pope John Paul II makaigalan. Kato si Pope John Paul kaduha gito makaanis Pilipinas. Kung atong tan-awon ng mga Santo Papa mga kaigalaan, si Pope Francis mo ikatulong Santo Papa nga nakaanis Pilipinas. Kay kinini ang siyaman mga higala maoy nakaanhi atol sa matawag nato mga higalag human sa Yolanda, no? Ang pinakaunang Santo Papa nga nakaanhi kato si Pope Paul VI. Mga 1970s pa to, nakaanhi. Nagisundan siya ni Pope John Paul II. Katos Pope John Paul, magod bata, kay ito nga Santo Papa, manakaduha gid sa kabalik dito sa Pilipinas. During the time of Ferdinand Marcos Sr. o during the time of Ramos, atong World Youth Day, dito sa Pilipinas, no? Unya, ikatulong Santo Papa kini si Pope Francis, nga nakaanhi sa Pilipinas, human gyud sa hitabo mahigala sa Bagyong Yolanda. 2 years pa siya ato. Kay si Pope John Paul II namatay siya may gala ni adto man to mga 2005 mao to iyang pagkamatay mga kaigalaan. Human sa iyang kamatayon gipulihan siya ni Pope Benedict. Katos Pope Benedict XVI mao to'y nag-canonize ni San Pedro Calungsod. Nakaadto ko sa Roma anang canonization ni San Pedro Calungsod. Si Pope Benedicto mao ay nag-canonize ato. Cardinal Ratzinger to. Kana si Pope Benedict kalma lang kay na pero apologetics master na sa apologetics, no? Apologist to si Pope Benedict sad maitos Biblia. Kini karon si Pope Francis maayo sad ni Jesuits man no? So siya may napuli ni Pope Benedict kay katos Pope Benedict wa to siya mamatay apan ni-resign siya sa pagkasanto Papa. Pag-resign niya mga kaigalaan mo na nagpili og laing Santo Papa umo ni si Pope Francis.
ang napili mga suking tigpaminaw. Kaya doon na may gipahigayon nga conclave. So kato si Pope Benedict, kung atong tan-aon, 2005 ni taliwan si Pope John Paul II, nya ni puli si Pope Benedict the 16th. Paglingkod niya, 2013 ni-resign siya. So doon na mga 8 years lang ang iyang paglingkod isip Santo Papa, isip leader sa simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan. Straight to the point. Human ana, daghan to may galang mga huhungihong ano gyud kang mi-resign to si Pope Benedict, pero usa to kapag pakita siya pagka mapaubsanon ha. Ni-resign siya mga kaigalan. Nipuli ni si Pope Francis. So 2013 nipuli siya sa to pa karon 2025 nakaserbisyo sa 12 ka tuig. Ngayon pagserbisyo may gala isip Santo Papa sa simbahang Katoliko. Si Pope Francis na ila kini mahigala nga pida kakalma gyud nga Santo Papa. Di ko kalimot ani indekin nga nakakomentaryo pag ani ko ani mga kagalaan kay bida ka mapaubsanon mo na iyang ngan kanang Pope Francis iya man nagipili. Saint Francis of Assisi man na. Kung nakakuha ta sa story ng Saint Francis of Assisi, ngilngig man kay to mahigalag story. Nga kana bitawng bisag anak to sa dato dai pero nipili sa kinabuhing kabus. Ha? Kato si Saint Francis of Assisi. Ngilngig ka nag-story na nga maong santos. Mo nagikuha niya nga ni Pope Francis. Ang iyang tinuod nga may galag to Giorgio Mario Bergoglio. Sa Argentina ni siya mga sukit tigpaminaw, Buenos Aires, Argentina. So siya maoy cardinal dito. O niya, napili siya nga Santo Papa, kalma ra kani sakay train. Kana bang ngani nakuan gani may gila pag anis Pilipinas kabantay mo siya mo da siyang bag. Amis bitaw mga Pinoy ani nga inana manghigala ba dili ba senyorito, ha? Dili senior. Ang uban makaigsunan gani nga pare mahigala di la pag-unsa ba kanang uban, ha? Dai ka mo kulitos mo bit-bits ko na yahay kay ka, ha? Kato siya may gala siya mo kwan bit sa mga butang inana no. Inana to si Pope Francis. Unya kanang siyang apartment tay siya ra kay mulihok-lihok dito. No? So inana gi kwanto siya gihimo to siyang modelo gani mahigala sa pagka mapaubsanon og unya kwan sad to siya kini ni ang iyang gihinluan sad mahigala ang mga leaders diya sa Vatican kay doon nato yung mga corruption sad nga nahitabo. Daghan ko to mga obispo sa didaken nga na kuan ni Pope Francis. Na nga kuan sad niya, no? Kato mga klaro na gid kay may galang sobrang corruption nga tanggal to mga kuan. Mo na iyang kuan sa diha. Inana sad to siya mahigala ka medyo isog o fair mahigalag honest no sa iyang pagkakuan. Wa lang kay mo trickle down sa ubos gyud. Kanang iya mga higalang pagka ligdo nga pagka leader, ang uban ni follow gyud niya, ang uban dili kay mo trickle down sa ubos, ha? So mo ni mahigala, so at least nahimo siyang modelo ug unya na subo ta nya kagahapong adlaw nitaliwan siya sa laing kalibutan sa may nipuli ni Pope Benedict XVI. Sa kasaysayan sa Pilipinas, si Pope Francis sab ang ikatulo nga Santo Papa nga nibisita diri si President Noynoy Aquino, ang presidente at the time. Siya ang pagbisita, mga kaigalaan. O unya, kinini ang dito sa Tacloban City, dito sa airport sa Tacloban, dito sa nagpahigayon og Santos nga misa. Yato pag-anhin niya. Nya wala to damha nga kagahapon lagi in taon. At least iya gyud gihuman ang kuan ang tibok Semana Santa. Nya kini man gud mahigalang Easter Sunday. Duha man ka Pasko ang simbahan. Sa usa ka tuig duha ka Pasko. Nga importante kayo ang Pasko sa pagkatao, buwan sa Disyembre, o ang Pasko sa pagkabanhaw. Pasko sa pagkabanhaw. Kini mo iyang humili sa dito mahigala sa Tacloban. Mo nang Viva el Papa. Dito sa Tacloban City, naka raincoat ni kami si Inday Ken Galinia dito nag-cover si Inday Aida o si kasamang Astra Zinalugarta, kauban pa nato tos Fred Monte Inday Ken nga mo'y nag-drive nato tong mobile, no? Pulos mi nagsulot aning paliha ning raincoat Santo Papa kay ato panahon na gabagi-bagyo sagod. Kapiyas mga tao lagi dito kay anang a day before nga ni kaugma na ang Santo Papa na linya mi dito sa kwan kinani ang mga tindahan dito na malit o mga raincoat sa mga sukid tigpaminaw. Wa naman ang mga tao nagsuod dito. Wa na buntagay na dito. Otherwise di naman kakasuod og kwan. Tabi-tabi-taha lang tang media kay namatay ID so makasudsod na tayo. Pero doon yung mga area nga kwan. Ang mga tao dito kanang gabi pa may ganap na dito na nagbuntagay, no? Bagyong Amang to January 17, 2015
Ang late ato signal number 2 do na para bay namatay ito dai kanang tagakan kwan to sa sound system, no? So mo ni ang paganhi ni Pope Francis dito sa Tacloban. Ug unya kinani ang pwede ba ito mabati kada dong kini ang gisulti sa Tacloban? Or dito na lang ta sa kwan na lang. O mo niyo, nang girinkot ang mga tao dito katong biktima sa bagyong Yolanda, mga higala. Mo ni ang giari. Okay, mo ni. If you allow me, I prefer today speak in Spanish. Okay. So ang iyang May I do that? May I? Thank you very much. okay, kini ang gigamit nga pinulungan, ang iya gyud ning pinulungan in the ken, no? Kay kadto manggong nya gihubad lang sa English. Coming from the heart niya humili, mga higala, no? Kini ni Pope Francis. Spanish na iya sultihan in the ken. Nga gigamit, mga higala, kay kanana ang kon ba? So gahangin-hangin pa niyo, kabantay mo mga kaigalan. Diha ko tungod ani sa kon kami sa Ken Galanias tungod sa Tupapa day. Nag-cover mi ani dito sa kwan yan, labay sa Tupapa na. Ang mga tao dito nang hilak, mga sugid tig paminaw. Duha ka sa Tupapa ko nabantayan. Kini si Pope Francis kanang agi ba mo kag magkahilak. Diha jud ka kaingon nga murag lahi sa Tupapa inday ken. Kadto si Pope Benedict sab katong pag canonization San Pedro Calungsod na ko tungod agi sa Tupapa mo lahi kasama kay murag dunay agi nga lahi ba. Noong nimbawat ng balahibo, di pag-unsa bitaw man ako experience ito sa Vatican pag adto nako sa Roma. Atos canonization ni San Pedro Calungsod. Nagkuyog mi ni Attorney Alan Piloton at the time. Ito sa si Brother Alan na Piloton dito. Kinini ang pag-canonization ni San Pedro Calungsod. Si Pope Benedict sad mausad to. Pero kinis Pope Francis lahi punig aura si Endekin, no? Pag-agi may gala sa Pope mobile mo ang mga tao kanay nang hilak ang mga tao dito. So mo ni asa dito sa Tacloban City, mga sukit tig paminaw unya kagahapon wa na to damha may gala nga mao na to iyang last. Katon lang gahapon siguro ang mensahe atong tagag pagtagad, pero sa man okay na ko ana. Manila na ta. Sige, balik na lang na to kasamang kasamang names ato ipadayon pag-discuss may gala ibalik na lang nato unya discuss tas natad politika, mga sukit tig paminaw pero atong hatagag pagtagad sa ning kang Pope Francis may gala kung posible maka-interview baka ta ni Monsignor Joseph Tan mas maayosad wala si Monsignor kay kinini ang para unta nga tuwa pa sila sa kwan okay ato sa Netherlands si kwan Monsignor Joseph Tan okay. Sige, so atong tagag pagtagad mahigala, no? Ang atong dugang mga discussions, mga kaigalan labot ani unyan lang sa pagbalik. Ato si padangat ang atong RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon. Mosunod sa atong mga lokal nga mabalita unya atong isgutan og dugang kining mahitungod sa Tupapa with due respect sa laing mga relihiyon. Akong balikon bisag laing kag relihiyon maminaw ka man gyud sa Tupapa kay siya mo'y leader sa tibuok kalibutan. Number 1, siya mo'y leader sa pinakadako nga grupo sa relihiyon sa tibuok kalibutan. 1.2 billion Catholics kapin siya mo'y leader, Universal Church. Gawas ana, bisag pag mga Muslim, bisag pag lain-laing relihiyon mo hatag og respect niya ug mobisita ang Santo Papa sa ilang lain-laing lugar kay head of state siya. Bisag pag dili ka mo to way labot relihiyon, pero imo nang kwan, kalibel nimo na sa panggobyerno, mga sugid ti paminaw kay siya maoy head of state sa Vatican City. Una nga hatag og courtesy call mahigala ang mga lain-laing mga kwan. Inana ang kalider sa Santo Papa damol mahigala nga dunay dakong respeto kung ang bisitahon sa Santo Papa dayken ang nasod nga Katoliko. Kini pagyud ka nagistorya pag isang Vice President sa US nga nang Sabado de Gloria. Sabado de Gloria, Black Saturday. Nagistorya pa sa ni J.D. Vance, ang Vice President sa United States of America. Nakigtagbo pa siya. No? Si J.D. Vance ang Vice President ni Donald Trump. Istorya pa sila, mga sukit tig paminaw. Di ka magdahom lagi nga mo na dangatan, mga higala. Ato ni tagag pagtagad dugang mga isgutanan. Umalamang sa RMN 558 Manila nga masunod na karon dayon.
Straight to the Na point. tagad pagtagad may ganito dugang mga isgutanan karon nga buntaga dugang mga reports apan sa dili pa mahigala kay medyo stressful ang atong mga isgutanan o gaingon sab may gala kining kamatayon ni Pope Francis atong hatagan og paghisgot sa mahigala. Unya do naman may katap sad nga video makigalaan ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Ako nang ipa-check sa dito sa lungsod sa Mindanilla. Unsa man ni legit ning among video or dili ako sang ipa-check dili mahigala unsa ba ka ni. Ato balikan may galang isgutanan ni Pope Francis before ta mo shift may galang isgutanan sa politika. Okay, alas tundugan mga isgutanan may galang natin mga report sa mga kabanan karon. Plus niya tayo isgutanan may galang ni Pope Francis. Atong isgutan sa may galang kining pag-endorse na ni Sara Duterte mga higala ngadto sa napo ka mga kandidato mga kagalaan sa Duterte, PDP Laban plus 2. Jaime Marcos may galag Camille Villar. Unsa may tan-aw niyo na. Pero ang alyansa sab karon do na sa gi-consider matud pa sa mga nanggawas nga report. Nga ila kuno mga higalang butangan pod og duha kay nawa naman si Jaime og si Camille. Unsa man ilang ipadayon sa baluta or ilang pulihan. Ato ni pagtagad may higala pero si Governor Gwendolyn Garcia may speech na pod sa Mindanilla. Ipa-check na to kung sa ba ning iyang video may gala tinuod ba ni or sa ba. Ano totoo may gala malamang sab sa pipila ka mga mahinungdanon nga mga pahinumdom o standby. Straight to the point. Si Pope Francis mga higala kining iyang kamatayon dakong butang alang sa kinatibuk ang simbahang Katoliko kay siya man maoy leader mga higala. Siya may Santo Papa mga sukid tigpaminaw. Sa may leader sa 1.2 billion kapin ka mga Catholics sa tibuok kalibutan. Gawas ana ang ubang mga kanasuran bisan ang mga Muslim countries o kadtong mga dili Christian countries, kadtong dili Catholic countries, mihatag sa gyapon sila sa mga pagtahod og mga kinini ang pagpadangat mga higala silang pasubo alang Santo Papa. Considering ang Pope manggod mahigala sa kinini ang international community usa sa ka-leader mga sukid tigpaminaw kay head of state man sab siya. Mao kana nga sa ako nang ginaingon ang Vatican City usa kana ka state mahigala nga naa sab sa usa ka state nga mao kanang Italy mga sukid tigpaminaw. So muna nga ang Pope maoy head of state dinha kana na ang Vatican City mo nang inig-adto niya sa lain-laing lugar sa tibuok kalibutan bisan dili ka Katoliko of course o Catholic countries. Ato gyud gihangop ang Santo Papa with due respect sa mga igsuon nga nasa mga tinuhan, but kadto mga dili Catholic countries even Muslim countries ilang gi-welcome ang Santo Papa way labot ang relihiyon, no? Regardless of religion mo welcome ka sa Santo Papa tungod kay head of state siya mga kaigalaan. Onya ato na sa nga tagay pagtagat ato sa i-discuss magtaas-taas ito diskusonon unya mo ato sang sagulan mahigala sa ari pud ta uban pa mga topics sa ato mga report sad mga higala. Ug unya kini ang si Pope Francis kini kon man ni daghan man ning subayon day running story man ni day kay mag-conclave pa man ni ken mag-conclave pa man ni mag-election og Pope nya sa ato is Pilipinas si Cardinal Tagle mahigala usa sa mga moapil ani no. Kaya ang mag-gather naman ini may galang College of Cardinals kay sila may mo-elect og lain na pod bag-ong Santo Papa ipuli ni Pope Francis mga kaigalaan. Straight to the point. Ang conclave posibleng mahitabo 15 to 20 days after mga higala ni ining iyang kamatayon ni Pope Francis, no? So si Pope Francis mga kaigalaan usa kini sa mga kinani ang Santo Papa nga nahimong ilado gyud mga kaigalaan nga dunay contribution nga lahi pod pinalahi kay medyo iyang gisagol ang pagka-conservative o ang pagka-traditional no sa simbahan mga kaigsunan no. So mao ni ang dunay dugang mga contributions unya pag bagyong Yolanda ni aregyon ni mga higala si Pope Francis sa Pilipinas. Siya mo ikatulong Santo Papa sa ako nang giingon nga nakabisita sa Pilipinas una mahigala mga 1970s kato si Pope Paul VI pagka kinini ang mga sunod niya mianhi may gala kadto si Pope John Paul II nga 1981 to siya mianhi. Kaduha to maari si Pope John Paul II kay
Kay kuan man to kanana ang pag-second niyang ari tungod pangud sa taas iyang termino katus Pope John Paul tong kay bata pa siyang gitudlo nga Santo Papa. So muna mahigala nga kaduha gid sa nakabalik sa Pilipinas kanong World Youth Day nga diri giheld sa Pilipinas nakaari si Pope John Paul II mga 1995 na to. Naman ako hingon ang president at the time si Fidel Ramos. But despite the fact nga ang presidente Protestant, iya yung gi-welcome ang Santo Papa gawas nga bisita nimo na leader na mga kagalaan sa simbahan Katoliko o dili ka mo tuog religion, imo gyapon i-welcome kay head of state man. Pareha mo og ka-level man mo kay, ha? Kaya siya may labaw mahigala sa usa ka estado nga mo kanang Vatican City, mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Kunya mo lagi na nga wata mga kagalaan magdahom na syakta mahigala ining balita. Ako mismo na syakos balita kay kinini ang nakamit man ta ining Pope Francis diri sa Tacloban mahigala. Kadto si Pope Benedict nakamit gyud adto dito sa Rome. Pag adto nako sa Roma atol sa canonization ni San Pedro Calungsod. At kini si Pope Francis atol ni sa kinini ang misa dito sa Tacloban City uban sa bagyong Yolanda. Pero na kuan ko mura kog na shock mga tao na shock sa sila kay nakagawas man gud sa Santo Papa kasagaran mo gud na may gala kadto si Pope John Paul II. Naglubog naman to siya antod niya namatay. But kini si Pope Francis man gud kada bang nakagawas gud sa ospital unya paghuman ni nahuman gud yang Semana Santa og nisulti pa sa mahigala dito sa St. Peter's Square sa Vatican City. Og human ni sakay pa po sa Pope Mobile og ni-meet pas mga tao. Nya, mao na to mahigalang Easter Sunday. Ang pinaka-importante nga fiesta. Pasko sa Kabanhawan. Alang sa mga Katoliko. With due respect sa itong mga igsoon nga nasa tinuhan. Kaya ang Catholic Church mga duha ka Pasko. Pasko sa pagkatao, mao ka ng Disyembre, o Pasko sa pagkabanhaw. Nga diin, kung imong tan-aon ang doctrine, sa simbahan may gila mas grabe pa gani ang celebration supposedly sa Paskos pagkabanhaw. As compared mahigalas Paskos pagkatao, pero kanigong Paskos pagkatao medyo ganahan magkita ng Paskos pagkatao kay kana may mga regalo lagi. Lagi tala ni kataw-katawa mga sukit tigpaminaw kanang Pasko, Christmas mga kagalaan, naay mga regalo, doon ay Christmas bono. Ato lang yung yagi kataw-katawa mga higala, Ba't kini magong Paskos pagkabanhaw o ang simbahan may pasultiyon na nindakin, mas grabe pa niday. Kay namatay God, si Jesus Christ, ang Birni Santo. Namatay siya, unya, sa dihang namatay, nabanhaw. So, nibalik ba? Muna nga, ang celebration sa Catholic Church, paghatag o dako, may galamotog pag Easter Sunday, nikamot yung ka makasimba ng Easter Sunday. Kay mao man na mahigala ang kuan. Unya, doon na po ganang Easter Vigil. Mao ka na mahigala ang renewal sa imong bunyag. Muna nga kabantay mo pangutano ka nagatuo ka ba sa Dios nga mahan makagahom sa tanan mabubuhat sa langit o sa yuta o nagatuo unya human mo hatag og mo sprinkle ang pari nga maoy mo misa ana nga naman na renewal kana sa baptism sa Catholic Church. Importante na mas importante pa na gani ang Paskos pagkabanhaw kaysa Paskos pagkatao. Si Pope Francis nahuman gyud niya ang Semana Santa og nahuman gyud niya ang Easter Sunday. Munang ni-great pa siya mahigala ang iyang katapusan na dayon nga mensahe sa Easter Sunday. Atong paminawon sa kadali, be? Okay, sige ko no, dong, names. Atong paminawon sa kadali. O, mani. Cari fratelli e sorelle, buona Pasqua. Namakpak mga tao, no? Il maestro delle cerimonie di leggere il messaggio. Preso su di sé tutto il male del mondo. Kanang tao St. Peter's Square, no? Easter Sunday ko ni. Okay. Moto ang katapusang mensahe niya may gala, no? Iyang ipabasa asa gamay lang dong. Iyan ang ipabasa tiwa sa Master of Ceremony sa MC. Ang tibok mensahe. Ang iya ra gyud may gala igor sa pag-great
nga mingon sa Cari Fratelli e Sorelli. Buena Pascua. But pasabot mahigala, my dear brothers and sisters, Happy Easter. Makpak ang mga tao dito, mga kaigalaan nga ang Santo Papa naka-great yun nila. Naka-great yun nila. Wata magdaho mga kaigalaan nga mauni yung madangatan nga nahuman ganyang Easter Sunday naka-great yun sa mga tao. No? Kay katong ko nakuyawan ko mahigala ito pagka-admit sa Santo Papa, imagine 38 days sa hospital. Katong 38 days sa hospital ang atong monitoring sa ang health mahigala ningon nga ang oxygen ni ubos, human gi butangag oxygen, human gi high flow na ang Santo Papa. Kay kuyawan ko to day. Ko iyay bugto magkasi Pope Francis ani. Munang daghay nagampo, kabantay mo nanawagan og mga pagampo astas cardinal, hasta may galas Bishop Palma nanawagan og pagampo alang Santo Papa. Kay gi high flow oxygen na god. Sunod sa high flow oxygen og di pa gyud magsilbi, wa na, i-intubate na si Pope Francis. Di na gyud magka-great na mga higala. Og kanang ma-intubate inaning idara nga 88 years old bidalisura maka-recover inday kinoy. Munang dakong ang puunon gyud kanang mga na-intubated karon nga inanang edad nga 88 na. Dako ang puuno na kay di man na basta-basta gud ang pagtangtang ana mahigala ka na makasurvive ka nga wa na ng tubo diha. Mas grabe man ang oxygen sa kwan kanang intubated ang tao, ang oxygen ana mahigala grabe kayo ka kusog. No? So kinini ang gihatag niya high flow oxygen, non-invasive mechanical ventilator na. Pero kwan gyapon na sa mahigala pasabot na nga labaw-labaw na sa oxygen nga ihatag kanang normal lang nga ihatag ha. But pasabot na kastaasa na sang high flow kay imong tan-awon may galang level sa oxygen naman ay level 1 2 3 4 5 6 ana magkuha kag tanking dako sa oxygen mga kaigalaan. Og moingon ka og high flow na lahi na kanang gamiton sug na kayo niya og di na magsilbig high flow intubate na mga sukid tig paminaw. So kini sa Santo Papa wa ni maabot gyud nga na intubate inya nakagawa sa ospital wa na mangayog pagampo gani day abi na kog maka kuno okay na gyud. Itagaan yun og dugang intaong katuigan si Pope Francis may gala makaserbisyo pa sa simbahang Katoliko. Nasyak naghapon nga, uy, mo pa'y pag-report may galang Inday Marisa nga ni kuan pa gani Santo Papa anang pagkabuntag ni sakay pa sa Pope Mobile ni hatag pagbinsahe ni sakay pa sa Pope Mobile pagka Sabado de Gloria day nakigmeet pa siya sa Vice President mga kaigalaan sa US nga nibisita niya mga kaigalaan niya natingala ta dako nga mao na day ni mga higala. Tumbalik kag paminaw kadalibi niyang katapusang mensahe kasamang ni Muel. Okay. Sige. Cari fratelli e sorelle, buona Pasqua. Il maestro delle cerimonie di leggere il messaggio. Preso su di sé tutto il male del mondo. Okay, so wa maglubog ang Santo Papa niya sakay siya sa Pope Mobile og may round mahigala diha sa St. Peter's Square. Ato nga kuno neo mo na ang Pope Mobile nga may round mahigala to kuno paminawon dong. Kini gud mga higalang mo anak ka sa kanay. Dugukon gud mga higalang Pope, murag something na sa ilang power nga lahi gid di pag unsa lang ha. Ako nakaduol na gyud mga Santo Papa may gala medyo lahi gud. With your respect sa uban nga di mo tuo ha, pero lain balhibo Murag kag makakuan ka. Ang pinakataas nga leader sa mga Katoliko. Okay, ato ipadayon pag-discuss sa standby. Gamay lamang, human lamang pipila ka mga mahinungdanong pahinumdom. Straight to the point. Si Pope Francis may galagawas nga usa sa mga buutan nga Santo Papa. Nakapangandam gyud siya day. No? Mura bitaw kana bang tao nga nakakuan gyud, naka-appeal pagod sa Holy Week. So kanang Holy Week mahigala sa doktrina sa simbahang Katoliko with due respect sa uban,
mandatory na sa matag Katoliko nga at least sa usa ka tuig makakumpisal kag kausa. Kanang panahon sa Holy Week mahigala nga makakumpisal ka. Although ang uban mahigala wa naman magtuman ana, pero kadto mga Katoliko nga dunay strong moral foundations pagka-Katoliko, mangita sa pamaagi nga makabisita iglesia sa panahon sa Holy Week. Bisita iglesia, pito ka mga iglesia, uban siyam pa gani. Unya dayon, daghan na mga activities sa Holy Week kay mao na ang simanas pagpamalandong, no? Og naka-appeal gyud si Pope Francis ana. Nahuman gyud niya ang Holy Week, nahuman ang pamalandong mahigala sa kinini ang Biyernes Santo. Unya naka Black Saturday, pagka Easter Sunday mahigala nakahuman gyud. Ang kabanhawan mahigala sa tong Ginoong Hesukristo. So gikan siya sa simana sa pamalandong. Medyo gawas nga si Pope Francis, kasabot man ta nga usa sa mga buutan nga Santo Papa anyang aura gani mahigala medyo lahi man gyud, no? Og maghisgot kag corruption mga kaigalaan, antay gyud sa mga corruption. Unya siya mahigala modelo man sa ni mahigala sa pagka mapaubsanon. Una iyang gipili na nga Francis, gikan mahigala sa nga ni Saint Francis of Assisi. Unya kinini ang medyo kuan gyud, no? Kining iyang kamatayon mahigala murag hapsay ba, no? Okay, murag hapsay ni mga higala nga kuan na gyud. Og unya human ma-announce mga kaigalaan ang kamatayon ni Pope Francis, gi silyuhan dayon ang iyang apartment mahigala didto sa Roma. Ato siya ipakita kasama nga names kani. Mao ni ang pagsilyo. Nya gibutangan ni og wax mga higala. Pag siguro nga way makasud nga lain, gisilyuhan kini mura bitag magbutang kag yellow police line. Kanang dunay mga crime bitaw ang ibutang yellow police line aron nga way makasud lain. Kay nay mga ebidensya diha nga dili mahilabtan. So kani pod silyuhan siya may gala, puwang nga ribbon kini ang gibutang sa iyang apartment aron likayan ang mga bisag unsa nga mga butang nga matandog ang butang sa Santo Papa, labi na ka ng mga dokumento nga naa mga pirmahan na kay head of state ko na day. Nya ang Catholic Church mahigalap daghang gunag mga kuan din mga kabtangan sa mga sukit di paminaw sa simbahan o sa estado. Sumuna nga ablihan na after makumpleto ang conclave og naanay bag-ong Santo Papa mga kaigsunan, no? Nya si Pope Francis ang kanagong ilawom anang kanang barugan ang St. Peter Square, kanang Vatican City, no? Ang ilaw man naagi pang lubong ang mga Santo Papa indekin. Pero si Pope Francis dunay panugon nga adto sa lubong sa Pikas nga kwan. No, okay, so natao sa 1936, December 17, 1936, dito sa Buenos Aires, Argentina, og namatay mahigala kagahapon alas 7:35 sa kabuntagon. Advance tag 6 hours indekin sa dito sa Vatican City ang Pilipinas, advance ta. Unya na matay sa kagahapon og sa iyang apartment sa Domus Sancti Marti sa Vatican City. Og doon na say panugon mahigala nga ngadto sa magpalubong ni ining kwan sa iya paning wish kaniadto pa 2022 indekin. Doon na say gibuhian nga mga pamahayag June 29, 2022 nga mura nagkaduol na ang iyang mga adlaw mo na nga ugaling mamatay siya wa nay daghan mahigala nga mga kinini ang mga ipang butang niya nga kuan, no? Iyang gisihimuong simple lamang ang iya mahigala ang kamatayon. Magpalubong siya sa ground nga way mahigala sa ground nga way mga dekorasyon nga paghimuon. Unya matod pa niya mga kaigalaan ang iyang ministry, ang iyang kinabuhi o iyang pagkapari, iya man gi-entrust mahigala sa ministry to the Mother of our Lord Mary Most Holy. Therefore matod pa niya iyang gipangayo nga iyang mortal remains mupahuway sa kinini ang Papal Basilica of St. Mary indekin. Okay, butangan ra og Franciscos ang iyang lubnganan mga suking tigpaminaw. Doon na pa yung mga seremonyas sa paglubong unya mga higala sa Santo Papa. Mo ni ang mga mahitabo mga suking tigpaminaw. Si Pope Francis mo ika 266 nga Santo Papa sa simbahang Katoliko. Ang simbahang Katoliko may claim nga siya mga higala ang simbahan
sa pagsugod pa mga kagalaan sa iyang katukuran sa simbahang Katoliko mga sukin tigpaminaw. Ang unang Santo Papa si Saint Peter, unya nagsunod-sunod na no ang mga Santo Papa mahigala si Pope Francis mo ika-266 nga Santo Papa sa simbahang Katoliko. Straight to the Kuna point. nga kung tan-aw nimo ang history sa Roman Catholic Church niya nang first century, second century, third century na ay makita nimo nga leaders no ang simbahang Katoliko mahigala og nakana sa Catholic Encyclopedia og even sa kinini ang Grolier Encyclopedia Britannica diha naka-record tanan mga sukin tigpaminaw. So mo ni ang representative mga kahigalaan sa Ginoo dinis kalibutan insofar as the Roman Catholic Church is concerned og siya mahigala mooy kinini ang sumusunod mga higala no Saint Peter didto mahigala sa Roma. So ang College of Cardinals after ining iyang kamatayon maghimo og conclave og sila may magpili og Santo Papa mga kaigalan. This Pilipinas day murag si Tagle tulos sa kabuk na qualified no nga maapil ini dito sa una may gala ka Tomas Cardinal Sin o Cardinal Vidal mo toy mo apil dito mga kaigalan. Karon si Cardinal Tagle, Cardinal David og ingon man sa may gala si Cardinal Advincula. So tulo ang mga qualified nga mga cardinals nga taga Pilipinas nga maadto mahigala sa Roma. Unsa kadako kaha ang posibilidad nga si Luis Antonio Tagle, Cardinal Luis Antonio Tagle mahimong Santo Papa day. Kana sa tanan do na nay mga kwan, do na chance na tanan nga mga cardinals, no? Sagad mangod sa una mga cardinals mahigala taga didto sa Europe nga mga areas, but kini si Pope Francis gikan man ni sa Buenos Aires mga kagalaan sa Argentina. So ang Pilipinas na po'y tsansa nga mahimong Santo Papa sunod mahigalang Pope Francis gikan sa Pilipinas pwede na nga mahitabo. Kay kini ilang conclave mga higala manood man sa to Sistine Chapel god. Unya didto ipagayon ang conclave. Pag nanay mapili nga Santo Papa bag umugawas ang puti nga aso. Mo ni ang mga seremonyas dito mga kagalaan sa Vatican mo na mga tao dito mag-atang sad mga kaigsunan no. Dito sa Vatican si Pope Francis kanang mga kardinal tanan kardinal candidate kana kay secret balloting man ang himuon sige og butar hangtod nga makakuha og 2/3 nga boto mga higala og kinini ang matudlo na dayon kung kinsay sunod nga Santo Papa diha kuhaon sa College of Cardinals. So ang mga qualified no ang mga cardinals maoy dunay mo qualify ani nga mahimong mo sunod mga higala nga Santo Papa. Kini mga bishops dili pa ni siya qualified no o obispo ka mahigala ari ka makasaka kag kardinal mo na qualified na dinha mahigala nga mahimo nga sunod nga Santo Papa. Okay, si Pope Francis na ila kini nga usa ka Santo Papa nga Jesuits man gud ni. So iyang gikumbahin ang iyang pagka konserbatibo o nga pagka-tradisyonal mahigala og doon na po mga kaigala ay pag-combine niya mga kaigalaan sa pagdawat na sa kinabag-upod mga sukin tigpaminaw. In fact, ang mga LGBTQ indiken panahon ni Pope Francis iya man hingi dawat mga sukin tigpaminaw. No? O niya iya man gihangop to mga kuan. Kay di man lagi ta makahuko mga higala kato mga diborsyado, iya nang gi dawat mga higala nga mao na, no? O niya kuan kay ingon man si Pope Francis, who am I to judge? Pero ang corruption sa simbahan iya sang gipagigbatukan dito sa Vatican mahigala na gipagigbatukan sad ni Pope Francis og unya ang kadto mga kaparian sad tundo na mga complaints kinumdo mo nga do mga complaints yan aksyonan man ni mahigala atol ni Pope Francis. So mo ni mahigala ang mga kuan mga panghitabo mga kagalaan kadtong mga nalambigit sa diborsyo, nalambigit sa abortion, unya katong pakigdialogo sa uban nga mga tinuuhan o yung sa iyang pag-intervene mga higala o dunay mga gira nga ang Santo Papa ni pakabana gyud no sa mga nahitabo mga kagubot sa tibuok kalibutan kay siya isip influential mga higala nga leader sa simbahang Katoliko. So tan-aw na to kay dunay 135 ka mga cardinals eligible to vote nga mahimong Santo Papa. Sa tibuok kalibutan ang ato dire tulora gikan sa Pilipinas, but sa tibuok kalibutan dunay 135 ka cardinals eligible nga makaboto. Ang below 80 years old ang mahimong muboto mga sukit tigpaminaw ani. Si Bishop Palma day 75 years old, retire man.
So wala na kung retire na kanya, kutob ka sa obispo, makaabot ka kardinal niya. Kana na ang di pa ka mo retire ana may gala below 80 pa ka. Nya ni tabo nga inani nga ang Santo Papa mga kaigalaan mag-ilis og pope, so ikaw qualified ka. Niining inani nga sitwasyon mga sukid tigpaminaw. So atong paabuton ang sunod nga mga announcements gikan sa Vatican City o sa makausap pa si Pope Francis. Medyo kining iyang kwan hangop no sa mga bata kaniday, mga ordinaryong mga tao. Ang iyang mga gwardiya mahigala mo oy maproblema niya kay musuot mo ito sa mga ordinaryong mga tao. Mo gakos mga sa ordinaryong mga tao, mga bata no, mo bless niya. In fact, si Pope Francis usan ni ka Santo Papa. Kada bitang Huwebes Santo kung kamantay mo Huwebes Santo, mo na ang paghuga sa tiil ni Jesus Christ sa iya mga apostoles. Kinumdum mo? Kana mahigala buhaton na sa mga paris parokya ang paghuga sa tiil sa ilang mga kana mga apostoles nga naa kay doon na may mga pag-reenact ana. Si Pope Francis usan ni mahigala sa mga Santo Papa nga nibisita gyud bilangguan day. Bisita sa prisuhan og ngadto gihugasan niya ang tiil sa mga binilanggo. Inana ni ka kuan sa nga Santo Papa mga higala mo na nga iya mga gwardiya kuyawan sad. Kay doon na magoy mga Santo Papa, doon na magoy katos Pope John Paul II ka maayo nga Santo Papa to gipusil to mahigala. May gani kay wa to ma antimano. Amo na nga kini mga gwardiya kanang Pope Mobile gibutangan na bulletproof kay tungod atong mga tao nga kuan. O kani gani ay bata may gani duol. So hangop mahigala Santo Papa og iyang gipaduol mga sukid tigpaminaw. Anak ni si Pope Francis ato. Straight to the point. Okay, atong balikan gamay mahigala si Pope Francis sa dili pa ta mo adto sa uban nga mga issues mga kaigalaan. Kay usa siya mahigala sa mga unique gyud nga mga leaders sa simbahang Katoliko ika-266 nga Santo Papa og dunay dako mga higala nga contribution sa simbahan paghangop mahigala sa mga lain-lain. Wa sa ingon sang kinsa man ko nga mohukom. So iyang gihangop ang mga LGBTQ, iyang gihangop may itong mga naagig divorce, hasta ganitong mga dunay problema sa abortion day, gihangop Santo Papa day, no? Dili sa ingon ba nga gikondemn na ka kay naagi ka na. Bisan unsa kadako nimo kapag ka makasala, gihangop ni Pope Francis unya ni pakabana siya sa mga kagubot, mga gira mahigalang nga hitabo sa tibok kalibutan isip influential nga tao, leaders tibok kalibutan iya kana mahigalang gigamit ang influence sa pag paningkamot nga duna mga higalay kahapsay og kalinaw nga mahitabo mga kaigalaan. Straight to the point. Si Pope Francis mahigala sa ako nang ginaingon, hangop niya mga ordinaryong mga tao hasta mga bata mga higala ug unya usas siya mga kaigalaan ka nakapangandam gyud sa iyang pagbiyahe na ngadto sa laing kalibutan kay niagi man sa Holy Week. So kining Holy Week sa ako nagiingon mao ni panahon may gala nga dunay recollection, dunay himuon nga confession ug nya nang Holy Thursday, Monday Thursday mao kana ang paghugas sa mga tiil sa mga apostoles nga gihimo ni Jesus Christ. Sinumdum mo sa gospel nga gihugasan ni Jesus Christ ang tiil sa mga apostoles, pagpakita to siya pagpaubos mahigala unya miingon San Pedro nga ayaw Ginoo dili ko angay nga imong hugasan sa akong tiil kay dili ko takos ana. Mingon Jesus Christ nga sige lang sa pagkakaron, ako lang ni himuon sa pagkakaron. Pero ingon si St. Peter, kung maohon na Ginoo, mura medyo may pagkapilosopo sa to si gamay ki. Sa kung maohon na nga imong yung hugasan akong tiil kay makahatag makaanig kaayuhan, di apila na lang tibok na kong lawas. Ato ni agi katawa mahigala pero ingon ni Ginoo nga ang tiil ra. Ingon si St. Peter, ayaw hugasin kay wa koy kwan. Dili ko takos. Yung Ginoo sagdilan ni karon nga akong hugasan ni kay aron kang doon ni kaluwasan. Sa og maohon na Lord nga kanang hugasan til ayaw nang tiil taman hasta kong ulo iapil. Okay, pero mo na mga kaigala ang tanan nga mga gihimo sa Holy Week nya mo'y pagkamatay niya mahigala nakapamalandong sa Lunes Santo, Martes Santo tibok kon yun. Tibok yun manghigala nga kinani ang mga adlaw sa Holy Week manghigala iyang napamalandungan unya Easter Sunday mahigala kabanhawan na una pa siya mahigala nakahatag og last nga mensahe og unya namatay si Pope Francis mga suking tigpaminaw. Ang iyang mensahe nga anindot kayo ako i-quote mga suking tigpaminaw nga dili makalimtan sa tanan. Ingon siya, rivers do not drink their own water. Ako lang in English na in English man pan akong Bisayon. Rivers do not drink their own water. Trees do not eat their own fruit. The sun does not shine on itself, and flowers do not spread their fragrance for themselves.
living for others is a rule of nature. We are all born to help each other, no matter how difficult it is. Life is good when you are happy, but much better when others are happy because of you. Straight to the Sa point. Binisaya pa, ang suba, dili mo inom sa iyang kaugalingong tubig. Ang kahoy, dili mo kaon sa iyang kaugalingong prutas. Ang adlaw, dili mo sidlak sa iyang kaugalingon. Og ang mga bulak, dili mga higala, mga tagak alang sa iyang kaugalingon. Ang pagpakabuhi, alang sa uban, maoy rule of nature, mao mahigalay kinaiyahan. Ang pagpakabuhi alang sa uban maoy kinaiyahan. Bisan pa man sa kalisod, ang kinabuhi, matupan niyo, life is good when you are happy, but much better when others are happy because of you. Imagine ka day. Ang kinabuhi, maayo kung ikaw malipayon. Apan mas malipayon kung ang ubang mga tao nalipay tungod nimo. Let us Naunawaan, naiintindihan, natututukan, nararamdaman. Yan ang dahilan kung bakit ito ang number one. Straight to the point, the attorney Rufil Fernandez Panyok, ang number one sa lahat ng mga programa sa radyo dinhi sa Cebu. Ari sa atas ming Danilias, di pa tama itong karkar. Kaya sa atas ming Danilia, may gala kay di aman si Governor Gwendolyn Garcia. Ni akong ipa-check og legit ba ni mong video, di ba? Kay kinini ang ni speech siya mahigala atol ba sa kabanhawan day unsa man ni atol sa kabanhawan so dito sa Governor Gwen atol sa kabanhawan kay kini guming Danilia mahigala ilado ni sa kanang pagsugat bitaw kabanhawan mga higala sugat na ay mga anghel-anghel nga ibutang na ay mga bata nga gamito no. Okay, unya dayon manganta ng mga bata dayon pagmalipayon lungsod sa Dios. Oh inana ba nga mga kwan
Nabanhaw na ang manunubos, nga alang kanato gihalad sa krus. Aleluya. Pasensya lang mo kung tingog mga higala, ha? Inot mga bata, mga kanta na, kay angelic kay mga voice ba? Mga voices nila mga higala inigkuan na. Daghang mga bata manganta, nindot kay paminaw ng ilang kwan. Angelic mga higalang tingog, no? Murag manimbawat ng balibo. Nya kanang Binyalilya, sa una pa na si Monsignor Esteban Binghay pa na sa una day. Pwede ninduta ka ng sugat sa Binyalilya, oy. Unya, kinana ang kwan, lagi niya mga bata, magpundok na. Sininaan og anghel-anghel. Unya, dunay mga bata mahigala nga, murag yung ilang ipakuan yun. Kanang gikan mahigala sa babaw ba? Dunay pisi butang niya. Adto, murag mukunsad bang bata, no? Manganta din itong choir mga bata nga mga anghel mahigala nga kwan. Pagmalipayon lungsod sa Dios, nabanhaw na ang manunubos, nga alang kanato gihalad sa krus. Aleluya. Sinsal mas kong tingog may galahan. Nga karon nga kabanhawan si Cebu Governor Gwendolyn Garcia matud pa ni adto man mga sukin tigpaminaw. Ni speech dito. Now, kinigong tao lain-lain man gyud mahigala lagi og hunahuna. Ang uban miingon nga sakto man tong speech sa gobernador kay iyang gi pasigarbo mahigala iyang gi relate ang unsa gyud ning pasigarbo sa Sugbo. Kay kini Minglanilla ilado siya nang sugat sa Minglanilla. No? So iyang gi emphasize dito. Ang uban sa Minglanilla minguman kuan man kanang sugat niya, ang apil-apil magpangampanya nga sugat man unta. Di gani mo masabot, lain gyud og hunahuna ang tao, dunay mga tao makadaig nga anindot ang gibuhat sa gobernador nga iya mahigalang gipahibaw unsay meaning ani, iyang gi-relate mahigalas pasigarbo sa Sugbo. Ang uban sa mingon, oy, di maayo nga mangampanya nga kuan oy, apil sa pangampanya nang naa mga purely religious man nga kalihukan. So ina na gyud, lahi gyud mahigalang opinion mo na nga para kanako bitaw, kanabitaw akong opinion sa radio o opinion nako sa pamantalaang The Freeman. Og panalitan mo hatag kog kulom nako, lain-lain man. Dunay mo daig sa kong kulom, dunay mo bash pod, pasagdan na nimo. Kay imo na mahigalang imo nang patulan lisod man. Naman tay freedom of expression, no? So imo lang na sa pasagdan nang diha. Lain-lain yung opinion ng tao, kini man tay uniform lagi hunahuna. So karon ni abi ato ko ikuan ning iyang video be unsa man legitimate bigyan mo ang video kay doon na mapagsinggit ni Gwen Duterte may gisinggit. Bebe ato ko nung klarohon bebe unsa man si paminawon ta ko nung audio ni dong unsa man be gamay lang. Minglanilla may gabi sugat capital of the Philippines. Wow! Kita dungog! Sama ni gisinggit na Duterte sama ni. O kamu rin nakasabot. Isa daog na mo. Ay na, di pang-nervyos na kabatanan, no? Mga kapitan, mga SK, dugay kay announcement, programa ni mga diskurso, mga pagtingkasa. Ano yung nagtabo sa kwan? Unsa man ni day, doon ay caption dito sa kwan. Ako nang ipacheck o sa legit niya na yung mga video day yun. Okay. So, kinini ang, okay. So, unsa man ni, sa gabi ini, kanang sa kwan, kanang na ang Easter Vigil pa ni, or kanang pagsugat na skadlaon. Kanang iyang greeting sa mga gabi man, no? So, ato nang gitagag, pagtagad mahigala, kay kini magong Minglanilla, ilado na iba sa mga kagsugat gani, sugat si Minglanilla. Mo na, ug may kag palansang sa cross, kining karkar sikat-sikat sa ni kay Tomas Bargayo dito nagpalansang naman po sa ika-30 higayon. Og maingon ka mahigala og ang sikat ani ba sa Semana Santa no nga kanana ang i-procession ang mga life size nga mga
mga imahen kanang Bantayan Island. Skata gyud ba sa Semana Santa. Nakaadto gyud ko kausa mga sukid tigpaminaw kay ni observe gyud ko ba nga unsam gid sus tinuod gyud day. Perting kuha na gyud dito nyo. Nga pwede may pagkaong baboy dito bisag Semana Santa kay. Mura magpista ang daan Bantayan o Bantayan Island mura magpista kay doon na sa exemption matod pa sa Santo Papa kaniadto nga kinig-abot sa Semana Santa pwede sa makakaon kay kinigong Bantayan Island Islam ang guna niya ang ilang panginabuhi dito pangisda ba. So dili sa kapanginabuhi o pangisda panahon mahigala sa Semana Santa kay panahon mas pamalandong. So instead kanana ang di masa kapanagat kanang mga baboy dihang mga karne mo ila pong kanon mo na nga pwedeng karne dito nya nadana hangtod karon pwedeng karne mo magfiesta gud sa Bantayan Island tulo man na kalungsod Santa Fe Bantayan ug ang Madridejos kuwapo kay ilang kuan po dito ilado ka ng Bantayan Island gidayo guna mahigala gawas pa napoy mga beaches diha nga nindot no but ari ka sa sugat sikat pa na sugat sa Mindanilla nya unsa man ni pag speech igwen unsa man ni wa kuno sa kadungog atong kuana di madungog tinuod to dahi nga Duterte ang gisinggit sa mga tao Duterte no mura ug wa kadungog si Governor Gwen ni sagit nga kuan mo ni ang kuya og mo lagi na duda ko nga sa BBM dili na lang gyud pa di na gyud magrally ang alyansa din nga na sa BBM kay kalisod og sa BBM mahigala mo oy musulti ang mas daghan pa hinuon ang magader nga kuan maghakot pag crowd ana ighakot nimo crowd mas daghan ang crowd mahigala nga dili mahakot yang gisinggit Duterte Bebe ato paminawag balik be sa to isugod ko no dong names be pagsugod gyud ko no be asa man audio sa gamay sige ko no ayo pasugod kada pagsugod yun sugod Maayong gabi, Manila. Maayong gabi, Sugat Capital of the Philippines. Wow! Isa daog na mo? Ayan na, ipang-nervyos na kabatanan, no? Mga kapitan, mga SK, dugay kayo announcement, program ka mga diskurso, mga pagtingkasa. Asa sa gamay-gamay lang ha kay mura magwa makadungog si Governor Gwen ha. Ang dito sa kuan kinini ang mo na ko advice sa Gobernador Gwen nga kanana ang iya gyud ang inantigo ng iyang kampanya kay dito sa Compostela nadungog man gyud niya nga wa mo magpak namutara mo hala pakpak. Nadungog niya to nga ang pakpak hinay mang pakpaka. Pareha ba ni kuan ba katong gobernador sa kuan nga nadungog yun niya sa matay mingaw man. Madungog mo ang mingaw ka na bang aligre. Dumdum lang kayo may kala di sa kadungog ay sa di ma sa tong kuan na di ko kadungog. Yagi tala ni katawa ha. Balikan ko to gamay to kuno may katawanan mo sa tong kuan na dong. Ato sa mingan katong sa kuan. Katong sa madungog koy mingaw madungog. Kato bitaw sa unaha sa tong katulfo dai be adong be. Katong katulfo nga oy. Wala ko moy panihapon. Asa tagsaon tani ha madungog man. Kato bitaw gobyerno sa Negros po diha.
BBM. Matay mingaw man. Madungog maganing mingaw kana na bang aligre, ha? Bebe, kene. Kene, oh. Bebe, paminaw tani. Atong number 1 yun, si Tolpo dire sa Zamboanga del Norte. Mabuhay si Tolpo! Wala mo'y panihapon. Mabuhay si Tolpo! Mabuhay si Yap! Utsa po ng mga mayor, wa mong pagkaan yung mga tao. Sa hunong sa domi tarawa. Madungog oy. Ato yung number 1 sulpo matay. Wa man panihapon. Balik kami na madungog oy. Madungog samot nagaligri madungog. Atong number 1 yun, si Tolpo dire sa Zamboanga del Norte. Mabuhay si Tolpo! Wala mo'y panihapon, hinay kayo. Tarawa. Si Tolpo! Madungog ganing hinay. Nakadungog sa gahinay. Madungog ganing hinay kana na bang bulyong. Sa hinay kayo nakadungog gahinay. Balikan ko dong, liwayan ko dong. Hinay kayo, huwag mo'y panihapon. Nadunggan niyang hinay. Bebe, sige, balik. Kana. Nga atong number 1 yun, si Tolpo dire sa Zamboanga del Norte. Mabuhay si Tolpo! Wala mo'y panihapon, hinay kayo. Mabuhay si Tolpo! Mabuhay si Yap! Utsa po ng mga mayor, wa mong pagkaan yung mga tao. Kana, nadungog ba lagi? San my names? Sa Negros names eh. Kadungog mo siya? Matay, mingaw man. Nakadungog? Bebe, sa Negros ko dodong. Ato Negros, balikan na ito. Kani, be. Sugod. Naman si Pres dere. I'm not gonna take much of your time because kay balogyo ko, you are all excited to hear what he has to say para kanato tanan. I would just like to say, isagit ra nato. Okay ra ba? BBM. Dungan ta BBM. Watay mingaw man usap-usap. Nadungog. BBM. Okay. Pres, rag okay na kita. Negros Oriental, the entire people of Negros Oriental. Okay, sige dong. Okay, Pres, murag okay na kita. Kanang murag okay, murag di gina. Ari tan Gobernador Gwen sa Compostela be. Compostela nadungog be po niya nga kamo ba? Kini na namutar ba mo pakpak? Asa kini be kini. Tong minabay nga piliay. Tuig 2022 gipaluyhanta ang usa ka kandidato nga gani nagkaiusa ang boto sa mga Sugboanon kay ang Sugbo mao'y mihatag sa labing dako nga botos sa tibuok Pilipinas alang kaniya. Over 1.5 million votes, over 1.5 million Cebuanos chose and made Ferdinand Marcos Jr. the 17th President of the Philippines. Oy, kamo ba? Namutara ba mo halapakpak? Kana nadungog ba ya kamo ba? Namutar ba mo halapakpak? Kadungog siyang hinjo hinay man. Pero kani sa Mingililya mo ragwa kuno di kuno niya madungog abe bebe. Ato ko na paminaon do balik ang sa Mingililya dong. Ngano man be? Be kani. Gabi, Mingililya. May gabi, sugat capital of the Philippines.
Duterte di Di ba madungog. dungog? Di madungog. Ikaw? O kamaray na kasabot, ulit kasabot. Isa, daog na mo? Ano na, ipang-nervyos na kabatanan, no? Mga kapitan, mga SK, dugay kay announcement, programa ng mga diskurso, mga pagtingkasa. Nahala, okay, kabay lang dong. Mao na siya mahigala ang sa aming Liliano. Gi-explain ni Governor Guen matud pa nga ang relasyon mahigala labot aning sugat og sa Pasigarbo Sugbo. Ang uban lang sad moingon nga pangampanya man na lain lagi gahuna-huna ang mga tao. Pero kini unsa man gani nga singgit sa mga tao gyud klaro nga madungog nato og unsa ba. Aton tagag pagtagad mahigala standby lang sabi ato sa padangat ang mga pahinumdom gamay. Sa Pikas Bahin may galatos dawaton kadali ang report ni kasamang Remark Pugoy. Kay doon naman nakasulti na to may gala nga si Sara Duterte kuno tuwa sa Danau City. O niya ng lamano kuno dito ni Sud Simbahan o ni adto sa Kamerkaduhan. Ano sang i-check kadali mahigala ha ang atong report dito sa Danau City live and direct karon si kasamang Remark Pugoy. Remark, tabtan pa ba nimo diha si Vice President Sara Duterte or nakalakaw na sa mong pag-aabot? DYHP RMN Report. Kasamang radyo man nato ni Rafael live may karon ni kasamang Jason Mampong din sa Dakbayan sa Danau kay karong buntag kasamang Attorney Rafael ni bisita dinhi si Vice President Sara Duterte mga alas 8 sa buntag Attorney Rafael. Pagabot namo ni kasamang Jason din sa merkado sa Danau, mo among naabtan Attorney Rafael nga nakig-BI ni si VP Sara sa mga residente sa maong lugar. Nakig-selfie Attorney Rafael, daghan ang nagpa-picture, nag-video sa pag-abot. Nakig-abi-abi no sa mga residente diha. Yes, kasama Attorney Rafael. Kanina po Attorney Rafael, sa ni bisita si VP Sara sa Kamirkaduhan, niadto po ni siya sa Danau Cemetery kay matud pa kasama Attorney Rafael, dugay na nilang gipangita ang gitugnan sa ilahang apuhan o sa iyahang apuhan sa tuhod Attorney Rafael, ang lolo og lola ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, kani sila si Facundo Duterte o Zuela Duterte nga matud pa ni VP Sara kasama Attorney Rafael. Hangtod karon wa pa nila na sayri kung wa pa nila nakita kung asa gilubong ang mga apuhan sa kanhi Presidente kasama Attorney Rafael. Silbi iyahaning mga apuhan sa tuhod o lolo o lola sa tuhod kasama Attorney Rafael. Subay ni Ana kasama Attorney Rafael sa iyang pagbisita di klaro sab ni VP Sara nga ang iyang pagbisita dinhi sa Sugbo dinhi sa Danau City dili pagpangampanya sa local candidates kasama Attorney Rafael. Matod ni Vice President Sara nga ang iyang pag-ari wa niya gipahibaw sa mga local officials tungod kay dili lagi pagpangampanya ang iyang pag-ari. Dugang sa Vice President nga busy siyang suroy-suroy karon tungod kay gusto siya nga magpasalamat sa mga suportang nadawat sa ilang pamilya ilabi na nga para sa iyahang amahan nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga tuwa pa sa The Hague sa Netherlands sa mga Attorney Rafael. Mapasalamaton ang Vice President sa tanang nag-ampo o nagmahal sa iyang amahan. Dugang niya nga gusto sab niyang mahibaw-an sa mga Subuanon nga hapit siya dinhi dili matod niya matud pa niya dili matagsa-tagsa niya pagpasalamat ang mga nagsuporta sa ilang pamilya apan gusto niya ipahibaw sa Subuanon nga hapit siya isip paghatag pud og importansya o pagpasalamat sa mga Subuanon tungod sa suporta nga ilahang nadawat sa mga Attorney Rafael. Sa pagkakaroon ng Attorney Rafael ni nasaw na si Vice President ni sakay na ni sa iyahang sakyanan kauban iyang team kay doon na ni Lakpon nga matud pa private largo na ning uli kasama Attorney Rafael. Pero sa makita sa tong video nga grabe gihangop while doon na pa nag-selfie sa Vice President, nag-video, nagsigig ng mga tao Duterte gihangop kasama Attorney Rafael bukan sa publiko dinhi sa naitabo din sa Kamirkaduhan dati sa police station din sa Dakbayan sa Danau kasama Attorney Rafael. Gihangop ang pag-abot sa Vice President din sa Danau City. So far mauna ang update sa mga Attorney Rafael din sa syudad sa Danau sa pag-abot sa Vice President sa atong nason. So asa man kuno padung to si Vice President Sara Duterte wa tay nakuhang info diha karon kasama ang remark? Sa among pagpangunta kasama Attorney Rafael ang giingon nga dunay private nga lakwon ang Vice President kasama Attorney Rafael. So kinsa may mga officials kasi panalitan og nianha siya sa Danau do nagi mga officials nga bisag wa sa mo pahibaw nga maka kuan niya maka
makahibaw o niya makaanha pod, makaabi-abi niya pod kasamang remark. Sa pag-abot na mo kasamang JC Sumampong kasama Attorney Rufil, mao pagawas ni Vice President sa Danao Church kasama Attorney Rufil at kaduna ni gipahiga yung isa dito aban wa ta nakakuha impormasyon no kung kinsay naki-BIBI ni Vice President. Abi-abi no lahi ang BIBI. Naki-abi-abi kasama Attorney Rufil pero iyang pagpamahayag nga dili lagi o niya gipahibaw sa mga local officials sa Attorney Rufil kay dili pang politika ang iyang pagani kundi pagpasalamat sa mga subuanan ka sa mga Attorney Rufil. Okay. So far mao na ang update dinhi sa Dakbayan sa Danao. Kauban ako sa RMN Patrol si kasamang Jason Sumampong sa yung Radyoman Remart Orisila po with DOHP Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Salamat kasamang Remark Pugoy sa mga report live and direct may galagikan sa Danao City. Okay, sangan na lang skinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Ako si kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon o sa tanang higayon. Dalaygo ng Diyos. Mayong buntag Pilipinas, Tatak RMN.